Ang atong ebanghelyo karon parihan is ebanghelyo niadtong Domingo. Ang gihisgutan nga si Kristo mao ang punuan o niya kita mao ang unsa man ta? Mga sanga. Musugot mo nga mahimo mong sanga ni Kristo? Maayo. Unsaon man ni pag-translate nga sa atong kinabuhi? Sa unang pagbasa, nagkalalis ang mga sanga, nagkalalis ang mga dili Hudiyo o ang mga Hudiyo kung kinsay sundon ang mga Hudiyo ba nga naagyoy seremonya sa pagtuli o na pamahisakop sa ilang pundok o ang mga dili ba Hudiyo nga kinahanglan ra ka magpabunyag di na kinahanglan magpatuli. Niya kining maong panagbangi sa prinsipyo o mga pamalaod, lisod kay ni sulbaron sa ilang panahon sa una kay grabe kay sila ka fanatic sa ilang mga balaod. Unsa may gibuhat sa mga apostoles, wa sad sila magbinagsa og sulbad, nagtigom sila aron mamalandong. Pasabot nibalik sila sa punuan, ilang gikonsulta ang Espiritu Santo, gikonsulta nila si Kristo. Amo na nindot. Mag-away na mo sa imong bana, ayaw sulbara, ikaw asawa, maningkamot kag sulbad, or bana, maningkamot og sulbad. Dili pwede. Balik yun nga tos Ginoo, pangutan ang Ginoo, ikaw mangyud ani maoy tag-iya sa kinabuhi, tag-iya sa tanan, unsaon maninako pagsulbad. Para sa nato dinhi nagkabangi ta ang atong kabaghuan sa parokya o ang lumad o unsay ilang pamaagi, nagtigom ta, nagsabot, balik tas punuan, balik tas obispo. Nya ang obispo ni himog dekreto, awa na, mana. Nindot kayo. Pista ta, kaon sila, pista sila, kaon sa ta. Dali kay ta high blood. Mag-away pa kita, ma-high blood pa kita, aron lang tungod anang pizza. Pero dili biya na siya basta-basta nga sulbaron, balik kita sa punuan. Mausa na ang kaminyoon, diin man gasugod ang kaminyoon, diri sa simbahan, ang tinuod nga kaminyoon, diri gasugod sa simbahan. Mao na inig-away sa banag asawa, di na magkasinabot, balik sa simbahan, ayaw dito sa barangay, ayaw dito sa pulis, ayaw dito sa korte. Anong adtuman mo dito? Diri sa simbahan balik. Balik sa pare. Makadonate pa mo ginagmay. Balik ba? Balik diri. Diri gud mo gasugod. Muna importante kay na siya ang punuan. Nya kahibaw tag kinsay atong punuan. Dili kay maghimuhimo tag atong kaugalingong punuan. Kay matod pa ni Kristo, kung wa gani ko, wa gyud mo'y mahimo. Sangko ra gyud mos away. Mo ni ron ang solusyon sa kalibutan karon, kung mag-away ng banag asawa, din ang magkasinabot, divorce. Mo ni solusyon sa kalibutan karon. Nya mao yon mo ana. Bisag sigihan mo kulatas inyong bana, nya mga bit pa gyud. Di gyapon mo muoyon og divorce. Otro sa di ay mo. Ay klaro. Ikaw kuno paderbe. Ikaw kuno sigyag bunog. Unsa man mo tipon pa ka? Mao bitang nagpari ko. Dili oy, balik sa punuan ay kun yung patubaga. Balik ngadto sa Ginoo. Kausa giingnan si Kristo sa mga Hudiyo. Gitugot ba sa atong balaod nga ang bana makabuwag sa iyang asawa? Ingon dayon si kanang Hesus, unsa may sinugdanan? Baliki gid ang sinugdanan. Siya si Moises, niingon man nga pwede rag musuwat ang bana og sulat sa pakigbulag. Wa na, buwag na. Ingon dayon si Hesus, ayaw di hunong ni Moises, kay si Moises sangara man sad na didto gyud sa Genesis. Unsa man gyud gihimo sa Ginoo? Mao ditong gisgutan ni Kristo sa sinugdan gihimo sa Dios nga lalaki ug babae. Nibalik siya sa sinugdanan.
Unya, tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan, mutipon siya siyang asawa, og silang duha, mahimo ng usa, og dili na sila duha, kundili usa na lamang. Busa ayaw bulaga, matod pa ni Kristo, ang gihiusa sa Dios. Mo na siya. Karon sad kita din simbahan, unsa may hinungdan nga nanimba mo karon, unsa may sinugdanan gid ani? Ansan? Unsay sinugdanan ani nga nanimba mo karon? Narao, sakramentos bunyag, sacrament o baptism. O guwapaan ng baptism, di mo ron allowed nga musimba, di sad mo allowed nga mo kalawat. Kanang sakramentuha mao nay atong balikan. Naaman tay gipang saad ana, unom kabuk atong saad. Pagbunyag nato, napirmi nato ning kalimtan. Unom kabuk kani ako gining gi-emphasize, ang mga katikista mag-pre-Jordan gani sila, ipaapil gina nako og hisgot. Di ra basad hisgutan sa uban. Tinapulan sad ba? Isguti gina kanang saad sa bunyag kay inig pre-Jordan ana, kanang mga nangugos, kanang mga ginikanan binunyagan pud na, nalimot lang sa ilang panaad sa bunyag. Kamo pa mo kalimot, unsa man ang unom kasaad nato sa bunyag be? Divide na into two. Tulo ka saad nga mosalikway ta, tulo sad ka saad nga motuo ta. Nya sukna-suknaon dayon ta. Unsa may unang saad nga isalikway? Isalikway ba nimo ang sala? Isalikway. Di ba mutubag ta na? Isalikway ba nimo ang pagpaulipon sa sala? Isalikway. Isalikway ba nimo si Satanas, amahan sa sala? Unsay tubag? Kana isalikway. Humanda yon, maingon din, motuo ka ba sa Dios amahan nga nagbuhat sa langit og sa yuta? Unsay tubag? Too. Motuo ba ka ni Kristo nga nagpakatao, namatay, gilubong, nabanhaw ug karon galingkod sa tuos amahan? Too. Motuo ka ba sa Espiritu Santo, sa santos nga katolikong simbahan, sa panaghiusas mga santos o sa kapasayloas mga sala? Kana ha? Tibanin na ninyo. Tibanin na. Karon, inig abot na sa sitwasyon, balihon man nato. Atong balihon. Pananglitan mo ingon, gabangi na mo sa imong igsuon, kay gailog mo siyuta. Sa kabihinanan ninyo sa inyong ginikanan, kay gihurot og kuha sa imong maguwa nga buangon ka istanan ang imong bahin. Karon, i-apply ko nitong imong panaad sa bunyag. Kanang pagpakig-away anang yuta, sala na dili. Nya ningon maka isalikway ang sala. Isalikway nimo ang sala dili. Makig-away pa kas imong maguwang dili. O kana mo na sakto. Nya nag-ingon mas Kristo pasahilua ang nakasala. Nya ningon maka mutuo ka ba kang Hesukristo? Mutuo mo dili. O niya, ningon mas Kristo, pasaylo ang kapituan kapito, imong gamito ng pagpasaylo. Oy, mga buangon kay imong dagko. Sige, makabaos ra ko, gabaan ra ng panuway dako. Wa ka kapasaylo. Wa ka mutuo ni Kristo. Wa sa kabusalikway sa sala. Di nabali na hinoon, mituo na ka sa sala, misalikway na ka ni Kristo. Nya, wa na nyo buhata? Nda. Kakuha mo, kanang bunyag, baliki ragon na. Kanang ato mga panaad sa bunyag, baliki ragon na. Sulbad na tanan nimong problema. Bisag kining COVID, baliki ng bunyag o, sulbad ding COVID. Kibaw mo kung saon? Kibaw mo? Wa? Assignment. Muna inyong module. Assignment na be, unsaon pagsulbad ang COVID, ginamit ang panaad ato sa bunyag. Og masulbad na ninyo, langit yun mo. Wa ra bagyon mo kuan ay. Ang tag-iya aning COVID, ang yawa. Kung isalikway nato ang sala,
ang pagpaulipon sa sala nya isalikway sa nato ang yawa, mawa pud ning COVID. Kasimpul ana. Nya unsaon pagsalikway, gamita tong tulo ka pagtuo. Tuo sa amahan nga si nagbuhat sa tanan, siya tag-iyas tanan. Ayaw na sad pangangkon ana mga yuta, kanang mga balay, sakyanan, kanang imong lawas, ayaw na nag-angkona, ing naiyan is amahan. Nya tuo ni Kristo, sunod sa iyang pagpakamatay dihas pag-alagad o paghigugmas iyang isig katao. Nya ngari sa simbahan, diri donate og maayo. Kanang imong kwarta ayaw pagsigtigom ana, kay kun ma-COVID ka biyaan ra na nimo, may pag-ihurutan nimo hatag diri simbahan, magamit pa na nato. Magamit nas pare. Natanawa di ba gaduda na mo. Mao na ma-COVID gid mo ana. Kaya wa mo magduda. Ikaw gud hatag nas pare, ang usang taon pare ri madato ani. Ano man sang madato man mi nga nagsunod man sa mis panaad sa bunyag. Oh. Ang sa may among gisaaran sa bunyag, labi na gid sa among ordination. Life of Jesus. Configuration to the life of Jesus. Unsa may configuration sa life of Jesus namong mga pari og sa mga apil na to mga madre, og sa mga madre. A life of chastity, poverty, and obedience to the bishop or to the superior. Kanya, madato kami ana, nga moingon man ang obispo, i-remit ang tanang sobras parokya, nga i-record ang tanan. Mao nang doon natay finance council, nga mo record tanan. Ikaw padre, ayaw pagkupot anang kwarta, kaya ang imong kamot, di ka maong mo record. Ang kamot pare, di ka maong mo record, dasok kay dasok na na. Mao nagkinahanglan tag finance council para nilang Brad Loloy nga muli record ana Laster Nara. Oh, pero og pari lang dasok kay dasok na wa na record kapoy na kay record porting kolekta daghana. Tanas una na assign kog parokya Dre palitag ko Andre sige dong kuha lang diha dong i-record re ay lang dong hakop la sa kusensiyo dito pasobra agyo tay mana. May record. O niya, o ginana. Oy, mawaldas, oy. Mawaldas. Mo na naagid ng gitawag na toog punuan ba? Unsa man kinabuhia akong gipuy-an. Kamu sa mga minyo, gasugod man sad mo atong pagkasal ninyo, bunyag plus kasal, ako bunyag plus ordination, kanay atong balikan. Nya, kamo mga kidasal, wa gid mo rason mag-divorce. Nga naman, may kay mo dito musaad sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag ka nato. Unya karon wa pa gani mamatay, nibuwag. Ay, saad na ni mo hangtod sa kamatayon, gikulata man ko pa der, sa kasakit o sa kalipay. O, di ba? Nahurot naman yung kwarta pa kay adik man kay niya kung bana gisuyop ang kwarta di pa gyud mo rimit sa kahamugaway o sa kapitos. Di ba? Naa man na siya. Uy, ang akong mana padir, praning na kay padir, praning na gyud kay din akasabot sultihan sa sakit o sa maayong panglawas. Manindog na ta.